pinaka-wise nga idea ato gyud siyang kuanan kanang pruningan, no? Atong duaw ng atong bag-o lang yung gitanom nga seedling sa nara. Let's kini nga video karon tai-tai. Kini nga video karon paano siya kanang sumpay ni siya sa atong video sa miaging tuig mga July last year. So tuig na nya karon mo hatag tag update sa bahin sa nara. Tana atong tanawon ang sumpay. So ningit ang mga 1 week mo ni ang atong bag-ong gitanom nga nara kay 7 years ago nagtanom ta dinhi pero wala mabuhi. 7 years ago nagtanom ta dinhi wala mabuhi. So karon last week atong gitamnan kay aron dili ni siya bakante nga lugar. Sayang mga space. Unsa ka importante ang lugar nga atong tamnan, no? Una kinahanglan ang soil, lawom ang soil. Lawom jud guys siya mo nga 10 feet or more, no? Sabot dili rocky. Kay kung makita ninyo sa sunod nako nga video ipakita nako ninyo after sa Yolanda nga daghan kayo kung mga nara nga dagko na mga 8 years 7 years mga 8 years na nga tumba siya ngano natumba man siya. Sa akong experience sulod sa 15 na katuig nga pagtanom og kaning mga kahoy sa nara, kung mabaw gali ang yuta tendency pag magbagyo gani kay shallow man siya nya ang iyang gamot nara sa ibabaw sa surface kanang sa ground na mahitabo siya bugat kay ang iyang mga sanga. Ang mahitabo hanginon mo lukapalan dayon. Kung magtanom gyud aron malikayan, number 1 lawom gyud ang kanang ang ground gyud sa ang gamot maka-penetrate deep gyud lawom kay siya kay aron pag maghangin mag-uwan mahumok ang yuta dili dayon siya dali nga matumba kay lawom kay siya unya. Kung di gyud kalikayan ang inyong yung yuta mabaw ra gyud siya nara gyud mga 8 feet ang or 6 feet ang iyang gilawmon sa iyang yuta then rock na dayon ang ubos paningkamuti gininyo pag pruning dayon sa pating bagyo naman pruningan dayon ang kanang mga nara kay para malikayan nga dili matumba. Aron masiguro gyud nato nga kining lawom ang soil, no? Labi na sa Philippines, amo sa Cebu ragaran gyud rocky man gyud. Kabatuan ba. So ang gibuhat sa mga nag-una namo kani kinapalit namo nga property, no? Ang katong mga katigulangan naghimo sila og retaining wall mga bato. Dinhi mga bato makita na to bato. Aron mo hold sa mga kanang yuta gikan dito kanang erosion nga musangga sa yuta dinhi dapita. So makita na to karon dinhi bisan naana siya mga rocks sa ilawom pero makita na to tungod sa kadugayon sa kadaghanan sa kadugayon sa tuig. Makita na to nga murag soil na gyud siya pero kung ato ini siyang kaluton dili jud naras mga 10 feet ang iyang gilawmon sa soil. Kini nga naras 7 years na ni siya, no? Sukad sa atong pagtanom. Unya kanang ang gilawmon ani niya naa ni siya mga 10 feet kanang ang iyang gilawmon sa soil. So makita na to iyang gamot dili kay siya makamugawas tungod kay medyo lawom-lawom. So kung ingon ini maabot og 10 feet makahold na maayo ang iyang layo na siya gidaganan sa iyang gamot, no? So ang tendency pag mubagyo mukusog ang ulan kanang dili siya matumba dayon. Pero aron gyud masiguro balik ko nako pag kada tuig panguhaig ninyo sa mga daghan kayong sanga para dili siya bugat ang iyang upper nga portion. Kung bugat siya unya basa kay ang yuta ang mahitabuan na ang iyang gamot dili kadaog sa iyang weight sa ibabaw. So ang pinaka-wise nga idea ato gyud siyang kuanan kanang pruningan, no? Para malikayan ang pagkatumba ni kay sayang kayo yun ani siya 7 years na nya matumba og bagyong maabot usik kayo ang atong ang panahon ang atong kabudlay. So makita nato kini siya gamay ni siya, no? Ang gibuhat nako ni pagka kuha ni siya kanang pagkamatay sa original nga gitanom diri atong gipulihan pero
number of years kuan pala ni siya mga mga 4 years pa siguro ni. Kay wa man dayon ni nato maapasi og tanom pagka human nga namatay siya. Diri gud usay tugwayan magug kanding diri usahay, so medyo malikayan nga madaot jud ang mga tanom sama pananglit anang mahugani akong gitanom sa unahan, gipangkit-kit man na ang punuan sa kanding. So naagi akong patay. Kana 7 feet na siya. 7 years no, I'm sorry, 7 years. Kani 7 years po ni siya, pero ngano man nga dako man kay ni siya. Tungod kay lawom jud kayo ang iyang soil ya. Fertile sa kayo ang iyang soil dapita. Lawom jud kay na kun magkao-tao ka ng diha mga 1 meter kaya pa niya nga kuan pa wala pay bato. So mo makita nato tingala ta nga 7 years ingon na nakadako, pero na po'y 7 years nga ingon na po nato kadako. So magtanom ta, pero kare kuan na gid awahin na rin siya. Kaning lugar din mga 7 years ni nga mga kaning kuan nara. Kini kauban ni siya sa 7 years nga kuan gitanom ni namo mga after sa Yolanda. Mao ni siya ang bunga sa nara no. Nya 7 years siya pwede na siya mamunga. Dili tanan kay so far sa iyang sa diri kini ra po siya sig pamunga. Ang uban wala man mamunga. Kari po do daghan kay siya bunga Ang saom na to pag ila ang nara kay na may uban po nga wala pa jud sila ka hibalo usa gining nara no. So katong wala pa hibalo, mao ni siya ang liso sa nara. Mao ni siya ang dahon sa nara. Liso, dahon sa nara. Unya amo po ning i-apil na lang pod ang video clip sa bulak sa nara. Ya mao ni ang ato. Ngano man ang uban 7 years na gagmay pa man katunga. Ingon na ni kadaghan ang ma-produce sa seeds no sa nara. Sa usa lang kapunuan kung makita nato ron ang iyap ang beauty sa nara kay akong plano ani ko magplano himo opisina din bugnaw kayo karon mga alas 2 sa hapon, pero makita nato ma-enjoy nato ang kabugnaw. Sa usa lang kapunuan makita nato unsa iyang ihatag nga kabugnaw sa usa ka lugar. Pwede siya mo hatag sa 200 square meters, pwede siya mo hatag og kabugnaw sa 200 square meters. Explain. Mao ni siya lingin unya naa siya ang iyang gamay nga seeds, naa siya giputos pagyud ang iyang nga gamay nga seeds no. Unya ang katong mga tawo nga kanang sa inyong lugar kung ganahan mo kanang mangita o maturok ni ini kung moadto mo og plaza ninyo daghan jud nara. Kung moadto kag sa Cebu City lang kanang Puente Osmeña halos na nara diha ang mga kahoy diha kay pang tanom. So kung mangayo mo janitor sa mga liso din perti kanang Osmeña Boulevard daghan jud kay nang kuan diha. Unya kung dili ni siya masilhig manurok ra gyud ni pwede na mapakita sa kuan. So katong nag ding sugod o nya nagtiwas ni nga video. Daghang salamat nya ay mo kalimot sa pag-like, subscribe. O nya atangi ang ubang mga mosunod nga video bahin sa nara kay kawan kani siya kanang national ko ni siya nato nga kahoy no nya nang mahinaot ko nga kini nga video ma-inspired ang kadaghanan nga bisag ang usa mo tanom lag na po kabuok niya 100 million ta kabuk mo tanom pila na ka million nga nara trees no sa Pilipinas. So I hope nga kanang masabtan ninyo unsay akong tuyo og tumong niining akong pag-vlog pagkuan sa nara tree. Dili lang nindot nga kahoy, dili lang katag kabugnaw, o dili kanang mabenefit gid ang future nga generation nato kay ang hangin palandaan di ami karon diri mga alas 2 sa hapon, pero pertig yun perting bugnawa gid sa lugar. Dili na ka mag-aircon kung naa kay rest house din. Ang nakanindot jud sa nara no kay makaingon ko nga makanunayon ug maging hatagon ngano
dili siya muktili og tao kinsay tagaan niya sa iyang presko kay nga hangin. Mamaayong tao o madaotang tao, iya ginang ihatag iyang kabugnaw ug presko ka hangin. Nya malahot tayon kay daghan ni naagi ag bagyo human sa Yolanda, daghan napatoy rubi unsa putong nga bagyo nya karon ning bidstan gid siya. Ikaduha kay lawom pud ang iyang kuan gid ang yuta diri. Ikumparar sa katong ipakita to sa ibabaw. Kasulti pa lang ni ang Nara, magpasalamat gini siya sa atoa nga kasakatong mga tawo mahigugmaon sa nature. Og daghang salamat sa inyong pagtan-aw, pagtiwas sa niini nga video.